ganas na guys. Hi, nak! Hi guys, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Dagahang anak guys, muadto na ni siya sa Dumaguete kay mag-UGT na ni siya guys sa Lunes. So muadto na siya karon kay maka-prepare sa siya mga uniforme. Kira ka? Kira. Wala ba ka ng kaon? Di lang gud. Hay di lang gud. Kaon ka wa? Wa. Di ka magugug Santander guys kay malit ko og bugas. Nagdaman ka kag bugas. Magdingag na lamang ka dito na palit na lamang kag sidaan nga tag disjis. Oh, tagpila ag manok dito nga pinirito. 15. Pero nagdahan ta kag mga noodles. Ayo ra kay naggang stock ditong noodles pa mo dali. Sige na labang lang ta. Kamot ng tanga. So guys, mo ujitin na ni siya kay puhon-puhon maluoy Ginoo tabangi medyo ampo nga kanang ka-graduate na ni siya karong June guys. First week sa June or katapusan? Depende kay depends pa man sa among thesis ika June first week. So mo graduate na ni siya guys. Siguro kanang di naman ron uso nga maghanda-handa sa graduation. Uso ba baron nga di naman siguro? Kay pandemic sa una guys, sa daghan pag mga kwarta mga tao dari guys, so grabe bungga. Tag duha ka litson. Sige na, laban lang ta. Igawas ng kuan kay ug mamasahe ka asa man ni may kay gon dito pamasahe sa. Lagi din ta mga kudaan, hindi ko mag-adjust yali. Padadala lamang kanahog makasweldo nako ha. Namping. Guys, naka-ready na si Janja. Diya po nagijahang kuan sunod-sunod pod. Mo adto de sa ron guys sa Dumaguete na kay mag-UGT na siya guys adto na sa pujo didto. Jali sa drama gimong boarding house dito kay way signal. Balak na. Bal hindi kag laing boarding house. Way kwarta na. Hapit na bitaw ka. Gawas lang dito sa Kapitulyo good adto ka mag-online. Hindi pagamping dito ha. Ano man nas danti? Wala ko na sa akin. Hagsan ni ati la dali. Hagati kay na series. Camping dito ha, kanang chat-chat lang upuan na dito. Na mo kuyog din si Dante. Bugat ning baga? Sige, nagot na ko na akong charger ma. Love you, nak. Ampo lang ay susu kalimot pag ampo. Bye na ate. Huli ha kay wala na si ate ha. Ikaw na dali na. A few moments later. Yes, nairan na kakazugbulig. Nanay na hinugduha ka buok to ah. Ang lisira masiguro ni Putdon kay taas man. Guys, kuha na diyag tukod. Hiniha kay basig tumba na na dun. Ay kanang kuan patalinis man nadughangan sa babaw para di kaning sagi nga guys nga taki mangkado ni Sidja. Diya kay upat man sila kay igsuon. Amo ni silang bahinan sa upat kaso lang ag usa naman sa Manila nagsapud na sa Dalagit. Aso ni pa ipailbisin na to. Kuha na lang iba. Deliver sa Gcash. jeep. Ay Jin. Dili kuan basada. Okay, bahinan man jud guys. Basta kami daris, buhi pa to ang ugangan kay mao mo dutoy jang kuan guys nga kanang bahinan jud nas mga katulo nya. Mao na yang gibuhat guys. Dis agi nagputod-kutod to gamay hapotong gibahin, bahala gamay ra. Bahin-bahinan jud. Karong angay ba kay kanang parehagod kanang naa kay gamay nga madawat nga blessing ato dyan ang i-share pod bisag gamay ra.
So nga na jud ko guys, mong gamay ng blessing nga moabot na hapon nang i-share bisag kagmay ra. Ala. So hapit na guys. Ginihinin na sa dagka. Duk na guys. Na sa hinog. Isaha kay magkakong sundang. Deka tingnan. Ego ko ang bukton ha. Anak nga guys. Kamot ha kay. Awid ha, dili. Kuan ba? Kanang imong pangusog ba kay mura ba kay kusog siguro? Di mo layo ra mo guna pa. Talawon madlo. Adlo ka mamatay. Ba't tayo wala nagibana? Uy. Ngitag ba na? Taw. Joke ra guys. Uy, nay kuan kanang hayhayan ba yuko gamay. Na guys. Dala hinog di ah. Makakaon kog saging guys. So dia guys, bago pa dyan yung kuhan lamig dyan kayo na siya. Pero ito kay tabi ko na. Hindi mo nang usa. Dili gay pa na. Hindi hinog naman na. Mga good. Mami mga unggoy. Dan hindi makapwede makaon na ni. Ano ka? Saging niya. Tamis kayo siya. Isok ayo no. Kuan siya kay busuk. Muras ang naong babus. Uy, suko man siya busuk oh. Ay ni pahang kon ba imong banana meat. Ang lamig kayo siya ganyan yung mga busuk guys. Bununog banana meat. Ati Alma, kay Ati Alma. Imo asa man nila doon. Si Ati Alma kay naman na sa talagit. Ang hawid pala. Kon ko na. Ayos sa kayo mapagani ma lungi. Sige, palingi sa babaw. Ngana ba? Huwag saging sa inyo, ha? Naamay na saging sa inyo. Ayan, ano mangyari? Okay naman na kayo, hati-hatiin man. Okay, dagka-dagka sa guys na. Di ako na kaya matusok niya na imong lagay. Awar sa tos. Sa una, naghana ka dumig saging sa ano, buhol. Karoon wala na. Tawag ito, kanang wala na yung nananong kaado. So, dito sila doon sila mamalit. Ano wala naman mananaw? Ano, tatay, wala naman, tatay kugihan. Wala pala tatay mabuta, ara man nakabuta ng tatay gug. Ara nakakugihan sa mga, kugihan ng among tatay magkuan, magbaaw. Kis nanay, diya karon kay si tatay ka nabuta naman. Miss you tay nay. Diya guys, ug mga kasweldo day ko guys, sa day unahon si tatay ug hatag kay. Ug di pa angin ni tatay, di man ko makasweldo kay si tatay madri sige na mag-vlog ko diya. Siyempre si tatay diya ang unahon ug hatag. So si tatay sa unahon hatag guys. Asang padadaan ma na naman malipay ito sa tatay nga. Share ko. Gamay ni siya. Medyo na naman pangpalit nila guan guys, kanang gatas. Sila ka sipe. Ay, nakahana diyan. Na may takbo yung lalom. Di raman na siya, kanang panit raman na. So kami mga anak guys, ni tatay, liwat ni siya karang ka. Saan kugihan siya. Tapos tatay, manghinatagan dito. So una daghan mi kadug mga tanom og
kamuting kahoy kanang bulanghoy. Nanay mo hanjo dito sa bahay mingog. Nong pagkaan din na tayo, mingis sa tayo nga. Lakaw, pang uha mo dito. Nasa tayo nga, nakabutan to. Galit to si Zama Iwan. Liwat si Adjoy, no? Diba? Ano sa mga... Ang kadang siya, diba ang kanino? So, atong bahinin ni sa kuan. Kaning dagko, ito nga, inako, kay... Tulura mo? Diba? Kay dagko man, may iba na kuan. Ano di sa tingaan niya na? Iliha, kay nag... Manang, imo. Di dyan ni makuan kay tunga dyan. Yummy. Iya, si Ate Alma, ya. Ada ka man to sigsage? Tulura mo magbahin? Yang Alma, ato na lang ipuno sa pikas sa mga bata ba? Para dito sa ilaman ng Marisa. Oh. So, tuluran ni kabahin. Way lamangan. So, gituluran ni na guys kay si Ate Alma tuwa man sa dalagit. Mo ni nabilin dari sa mga bata. Ito mo agamay ra laman tong mga kay upat raman ni. Guys, naanap yung bunga guys di ah. Kita mo di ah. I love you. Tulog ka buok. Alaghan na kayo sa bunga guys di ah. Kuha ko dito no. Ay, Lord. Diba? Tulog ka bukdag ko na. Para ninyo guys. I love you. Para ninyo ni sa mga nagmahal na nga nagsubaybay sa video para ninyo. I love you ninyo tanan. Guys, tambis. Kinabunga ang tambis diha guys oh. Namin siyang hiugasan. Tambis siya guys. Inja, salamat day kadyo sa nag-send og Gcash. Di man siya magpa-mention. Salamat kadyo nimo ma'am. Kay nabayaran din ang utang na 2,000. Salamat kadyo kay murag na magluwagan na din ang huna magabi nga maghuna-huna ng 2,000 guys. Salamat kadyo ma'am. Nga sobra man to yung gihatag hapon gi pani Nicole kay nga tumagdumagiti kay yang pakit money lagi dito kay mag-UGT lagi siya sa Dumagiti. Marag 2 weeks siya mag-UGT dito guys. Nga makajujul ka ang Ginoo. Kaya murag kanini hatag murag gigamit ra pud sa Ginoo nga. Nandiyan na mo na kuan mi guys kana ma-survive naman dili mis among ka kay graduating lagi ka sa Nicole. Katulaging akong giutang dadto ni siya guys, maputo ka ng time nga nagkasakit lagi si Cristel niya. Ako yung kabayad o boarding house, so nakapangutang ko adto kay ang boarding house ni Nicole sa una kay 1.5 man siguro to ang boarding house. Pero katong kwartaha guys, giinteresan to na ha. Nato yung interest sa sugod sa pagpandemic, wala niya pa interest eh. Salamat kadyo sa inyong mga tabang o salamat sa inyong pagwala pag-skip sa mga video kay makitaan man ha guys nga dili ninyo i-skip kay naman dito makitaan man ito nga nainisud nga kanang kuan guys kanang points kada video guys makita man nimo nga points nga musud. So matigom tong mga points na to guys, so mahimo na to og $1 nga na. So salamat kadyo kay wa jud ninyo gi-skip ang mga video.
bisag way pulos kay naaman goy niingon nga balik-balik kag istorya. Nga na salamat kaadto ma'am kay kasi siguro sunod ma'am baka or sir basig mas sunod guys mag-improve na niyang video basig katong time guys ako man goy nag-edit so di ko makakuan guys nga usubitan ni mog enter tong humana di ay nga na so ma'am na magbalik-balik kag kuan nga na diyan na yuban bitaw pud guys nga mapindot na tong kaya na lang hindi lagi ta editor so pasensya mo katong mga na minsan mawad anong sounds nga na murag di kadyo maadyo pagka-edit ba kay mag-practice palagi ko guys nga ma-perfect na jud na ang pag-edit. So, salamat kadyo ninyo kay naaghapon mo bisag way kuan ang mga video pero ang paning kamutan nga maka-upload ko kada adlaw paning kamutan pud nga mag-improve pud ang mga video kay di man jud ta tao ra man jud ta kanang di ta ma-perfect bitaw pud nga na tanan man tang tao ay perfectong tao man jud nga na masajud man jud nga na so salamat kadto ninyo sa inyong pagsabot sa akong kahimtang karon nga na malagi na nga maningkamot ko guys nga karong makasweldo ko magsugod na ko og paninda sudaan daris at bang kay nibalhin ako pwesto dari na ko doon sa among bang guys at bang sa kuan sa nagawas dari na may murag kamay nga kuan adto na lamang siguro ko maninda. Diyan mo to ang video karon guys. Crystal Ann. Tel guys na sponsor guys kanang blimas sa guys ganang kadus sa mga Walay tulog-tulog. daghang kadus sa mga kuan sa eskwelahan, mga bibiti ganiha nagsadyaw si jag sa tibi sa jaw nila. Pi ko ni kanang inang na di pa sa jawon pod. Jaisin ang video. Video pa man migrado. Eh, Kaya ramo din na siyang ka kuan sa siyang pag-eskwela lagi mo nang masuko diyang papa kay isa na lagi ko nang maningkamot kag nga na Dili, saan po di mo kagwapa kung di mo gawin na di mo. go pa di ka. Dili, ana ba sila nga kuan. Di nang Salamat ninyo guys. salamat. Gapa ba ko, guys? Gapa ko guys. Kapag kaya ako mata, ay tulog-tulog. Muspad na pag yun. Yung vitamins, Ano to? hindi na oy kay rong di ko maulispad. Diya guys, gimingaw dis guys kay tuwa lagi yung ating larga na diya mingaw malas bahay was ate diya kay may magluto-luto dari. Diya man ay magluto-luto yung ate. Kaya naman ko speakers guys, at speak. Karon mo adto na po ko speakers sa magbubo na po ko sa mga tanom nga kuan guys. Kanang kuwang ra kadugahang oras dari guys sa mga likliken kay nay mga iro, nay mga pabo, nay mga manok, tuwaan. Nang di ko makakuan bitaw guys kanang murag kiti-kiti lagi kanang di mo pwede asa-asa niya. Kasi mga nanganaan dalas kuan, mangibot sa mga sagbot nga na prinsesa na pa cute. Cute di kanak, taas ng kadukag buhok. Pag imong vitamins dani napunta na magud sa buhok. No, na. Diya guys, ang si Ma'am Daddy man na sa magpa-mention, salamat ka doon mo ma'am, nagabala pa dyan ka ma'am nga kuan dya. Ang ginuura dyan mo ba sa inyong ka maadzong kasing-kasing. Diya, iapil na mo na sa pag-ampo, buntag o hapon, apil na mo na pag-ampo nga, pakira mo dya sa inyong mga trabaho, ipareho man tang tanan nga nagsikay-sikay dyan sa itong pag-adlaw-adlaw. Diya, salamat ka doon inyong tanan. Hindi mo na magsasag mention kay ito guys, mo to guys, ang gihatod si Nicole sa kasada kay nagpadung lagi sa Dumagiti. Diya, salamat kaso ninyong tanan. Diya, see you next vlog. I love you.